Kung ang sektang atong gipasakupan, tao ragani ang gatukon ana, buti pasabot, maimpas to kalagay katong tawhana, di man naman luluwas. Buka ano eh. Imo pa sa mudula, ana siya doon. Kung makikatubang ganit kag tao, pangayo gyud og pangatahuran. Nakapamalandong ko sa pulong tao, kung may ganit tao, mabata, mahamtong, bababae o mga lalaki, basta tao, pangayo gyud og pangatahuran, sumala pa niya. Pero ingon pa niya, pero doon, ayaw kumpiyansaan ng mga tawahanan na imong ipangayuang pangatahuran. Pag dili gani na motubag, ay kumpiyansaan na kay basig mga ungo na. Maayong buntag kaninyong tanan. Ay salamat po, nasa mga ungo o ganda. Okay, so daghang salamat sa inyong tanan nga nagdawat kanamo dinhi. Actually, ang misyon sa The Catholic Apologist, pinaka number 1 is to i-inform nato ang mga Katoliko ang malig-on ang ato ang pagtuo. Nga naman kay daghan na kaayong mga Katoliko karong panahon na pero walay interest sa ato ang pagtuo. Kabantay mo sa ato ang mga JKKs, kabantay mo, ang manimbalang suki lang din taon, katikista, kaabag, alagad, katikista, kaabag, alagad, katikista. Anong balik-balik mo na? Nga naman, tungod sa hinungdan na ang naa sa atong palibot, wala kaayong masayod unsa kadako kaimportansya ang atong pagtuo. Muna pangutan na unin mo, naa ba rin yun makaluwas? Naa? Wala? Wala, diba? Muli akong ingon. Di magkapaniyo ang tubag. Naa ba rin yung makaluwas? Naa? O sa pagod, naa o wala? Kana sa mga pangutana, simple wala na pangutana, pero dako nag-epekto. Dako nag-epekto sa atong ang pagtuo ug ilabi na sa community or komunidad na atong gialagaran. Nga naman kay kung ang usa ka community wala gani na sayod sa pagtuo, lisod kayo na birahon ang musimba. Lisod. Mo pa na pinakaunang masukuog na ay amutan. Nga naman, kay wa masayod sa pagtuong iyong tan-isip usa kagitawag og Katoliko. Kay sumala pa nila ang pagtuo optional. Ayaw magkatingala mga sirhanga, suko or tawag ka ng bunda, usok at tinog. Suko mo siguro sa dili, hong-hong pa di. Bitaw-bitaw. So, daghan kaayo nga mga Katoliko, ingon ana ang mindset. O niya, maunay pinakaampay sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Sa Katoliko pa o kawatan, kayo ko, sa Katoliko pa ko, ingon ano kamadlungon. Apang karong panahon na, praise the Lord, hallelujah, galakos gawas Katoliko. Maunay realidad. Nga naman, ang balang kasulatan nag-ingon, Oseas Kapitulo 4, versikulo 6, o sige ingon din nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Mga di nato malimot ang kamatuoran nga daghang mga Katoliko mibiya sa pagtuong Katolika tungod kay wala sayran sa atong pagtuo. Basic catechism, basic katekismo, wala sayran. Kato ganin ang pangutan na naabarin niyo makaluwas, basic kayo na eh. Pero, even mga Katoliko maglisod o saan nila pagtubag. Naabag yun o wala? Sure. Na wala? Sundog-sundog na buto ba? Na-reliyon makaluwas, kung katong reliyon na gito ko Diyos. Pagka na-reliyon na gani, o sikta, gito kayo nagtao, makaimpas na, kasi muluwas inyo. Diba?
kung kinsa gani ang magtutukod, mao puto ang manluluwas. Kung ang sektang atong gipasakupan, tao ra gani ang gatukod ana, buti pasabot, maimpas to kalagay katong tawhana, di man na manluluwas. Ngano ako ang manigasuti? Again, ang objective sa lay Catholic apologists nga nung niani himigini to inform you. Tagaan kamo o muhatag ni o muhatag ta og information concerning sa atong pagtuo. Kaya sabihan ng pasorbe si Pope Benedict XVI ni Adtong 2006, out of 1.2 billion Catholics, 1.2 bilyones ka mga Katoliko na nilokop sa tibok kalibutan, abi ninyo pila na ka-porsyento ang naikahibalo sa pagtuo? 2%. Ang 98% anak why nahibaw ang sa pagtuo. Muna mo objective to inform you. Sa balaang kasulatan, musugot ang sa dili si Kristo nagtukod og iyang iglesia. Di ba paborito man sa mga higala ng mga dili Katoliko? Kami ang tinuod kay among pangalan nakasulat sa Biblia. Kami ang tinuod kay nagsunod ni sa unya ang kaatbang ni Sir Ramiro niya, membro sa Society of Devils Administration. Kabalo man na? Society of Devils Administration. May atbang niya unya. Pamatunan niya nga ang paring Katoliko daw may biya sa kamaturan. Sama ba ito siya? Nya sa tuwa po, napamatud po si Ramil na ang Seventh-day Adventist gitukod og mga kanok. Ngano importante na sa tuwa magtutukod? Ngano man kay kung oras gani nga tao ray gatukod ana ang doktrina sa ana, doktrina ra pug tao. Question, ang tao ba manluluwas? Dili manluluwas ang tao. So kung naa ka sa pundok magitukod og tao, sigurado ang atong kalag maimpirno. Ngano man kay again ang tao dili siya manluluwas. Sa balaang kasulatan, ino na nga itong Ginoong Kristo, to es Petros et soperan Petram edificabo ecclesia meam et porte enfermon prevalibud adversus iam. Sabot mo to? Harihat ha. Bitaw eh. Ang gisudlos Ginoo, sultihan ko ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Pero naasisaan, et porte enfermon prevalibud adversus iam. Bisag ang danghaan sa impyerno, dili gayud makabuntog niini. Kaya pagsugod sa Ginoo nga, bisag ang danghaan sa impyerno, dili makabuntog niini, sumala pa sa mga banggiitang teologo na ay tulo ka kahulugan. Pinakauna, kabalo ang Ginoo nga mamatay ang iyang mga apostol. Ingon niya, bisag ang lalaan sa impyerno di makabuntog, subuot ipasabot, bisag pag mga matay ang iyang mga apostol, magpabilin ka ng maong iglesia. Nga naman, o si purpose, 1 Timothy chapter 2 verse 4, ang iyang katuyuan kaluwasan. Mga dito, ipalap ng istibong kalibutan, ang maong iyang simbahan, aron ang talang tao maluwas. Number 2, kabalo ang Ginoong Kristo na muabot ang panahon nga diin tawag ini lutuson ang iyang iglesia. Abi ninyo sa pagluto sa iglesia, sulod sa 300 katuig, ang mga Katoliko kaniadto panggulgulon ang liog, pangpanitan, ipangdangdang himuong sulok sa interior. Ipalimod lang ang pagtuo. Iuna ka grabe kaniadto. Karong gani, dawat limpyo na lang gani ita. Sa una, mga Katoliko, sa una, pag-ihawon. Tungod sa pagtuo, pero ingon pa si Ginoong Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Dili mawa ning maong simbahan. Then, ikatulo, kabalo siya. Atong Ginoong Kristo nga moabot ang panahon nga daghang magtudlo og balitad. Mananingon San Pablo, bisan gani kami o sa kanghel magtudlo ibanghelyong galahi sa among giwali, ipatunglo. Nga naman, bawal magtudlo
tudlo o butang dili mao subay sa atong nadawat. Kining ang tuat atong pagtuong Katoliko adto ninyo pili edad ani? 1,970 years old plus na. Kanang mga naa sa palibot nga membro sa daing sekta, kung tan-an ninyo founder, pila na katuig diri pastoy. Lingon sila nga, ikaw 100 years pa ta, adi na maotong iglesia gitukod ni Kristo. Kaya ang iglesia gitukod ni Kristo, ang edad 1,970 years old plus na. Karon, ang pagtuo nga atong nadawat, gikan pagid mismo sa mga apostol, at kasaysayang dili maglimod anay. Nga naman, The New Book of Knowledge, Volume 16, page 207 ng ingon, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nagikan sa Jerusalem na mikabat ng 2,000 anyos ang edad.